IDI Calvary is a special place mentioned in the Bible. Karon, you no longer need to travel abroad in order to experience serenity as we pray for the Lord. Mga kasugbo, kuyugi ko karon og atong bisitahon ng Calvary Mountain Station of the Cross dinhi sa Barangay Sirao. Tara! Ang Calvary Mountain Station of the Cross sa Sirao may usa ka dapit sa pagsimba nga magtumong sa paghinumdom sa mga bisita niini sa gugma ug debosyon ni Hesukristo. Ang ngalan nga Calvary Stations of the Cross gipili aron sa pagpakita sa mga dalan sa cross ug pagdasig sa mga magtotoo sa pagmahal ug pagbuhat sa magbinithi nga gitudlo kanato sa Biblia. Kini gipalambo sa samang matinud-anon nga sumusunod ni Kristo kinsa mibati sa usa ka tawag gikan sa Dios. Giingon nga ni atong 2013 si Miss Estrella Rigodon nakadawat og calling sa pag-ugmad ug usa ka parcel sa yuta sa Sirao diin siya makapaambit sa probidensya sa Dios. Ang labing unang istruktura nga gihimo mao ang higanting krus nga karon anaa sa ibabaw sa kapilya ug nagsilbi nga labing inila nga bahin sa Calvary Mountain Stations of the Cross. Gikan didto ang pagtukod sa ubang mga bahin sa dapit sa pagsimba daling nasunod. Ang una nga mag-abi-abi sa mga bisita mao ang malinawon nga mga anghel nga daw nag-agad sa mga bisita sa laing-laing mga bahin sa Calvary Mountain Stations of the Cross. Ang usa ka tuburan makita sa tuo ug sa wala mao si Hesukristo nga gikwardo og nagbarog sa usa ka dako nga sagbot. Ang nagunang hagdanan usa ka tulid nga agianan nga magdala sa mga bisita gikan sa ubos hangtod sa entrada sa kapilya. Ang mga riles ug maliputon nga mga bakilid ana usab sa duha ka kilid sa nagunang hagdanan aron magsilbing alternatibo nga mga agianan. Ang maayong pagkamintinar nga mga tanom ug kanunay nga giputol nga mga sagbot nakatampo sa kalinaw sa dapit. Ang palibot sa kapilya gipanalanginan usab sa buhi nga mga tanom ug mga kahoy nga naghatag og kinabuhi sa Calvary Stations of the Cross. Ang palibot sa Calvary Mountain Stations of the Cross ug ang hinay nga huyop sa hangin sa Sirao pareho nga maayong mga regalo gikan sa itaas nga nagtukod sa matinud-anon nga mga sumusunod sa pagbansay sa ilang pagtuo sa kalinaw ug pagkonektar pag-usab sa ilang mga kalag. So there you have it mga kasugbo, mao kini ang Calvary Mountain Station of the Cross located dinhi sa Barangay Sirao. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI na di nga ni sa Sugbo. This is Mark. Until next time.